walay paglubad ang akong pagsinggit. Gawas nun, mulukso ko kaya ko malipayon. Gawas nun, musingit ko kaya ko madaogon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Gawas nun, mulukso ko kaya ko malipayon. Gawas nun, musingit ko kaya ko madaogon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyog mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod aton ning ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Amahan amo nga Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig sa imong ngalan. Salamat o Dios sa imong pagbantay, pagpanalipod sa imong makatawhan. Salamat Ginoo sa imong gugma, kaluoy, sa imong pag-amuma, sa pagtagbo sa tanan nga kinahanglan sa imong katawhan. Kanunay kang nagiya kanamo, kanunay kang nag-uban sa kanamo nga imong makatawhan. Ug imo kaming gi safety Ginoo bisan pa sa mga pagtulunan nga kinahanglan namong maangkon gikan sa balaang kasulatan. Padayon usab kami giya. Salamat o Dios sa pagkaamanaunongon, sa imong pagkamapasayloon, sa imong paghatag kaluoy ug gugma sa matag usa, sa pag-atiman ug pagproteksyon sa matag Pinoy-an. Salamat Ginoo sa imuhang walay hunong nga paghiya kanamo ug among naangko na dawat ang panalangin gikan kanimo. Kalipay, kalinaw, labos sa tanan katagbawan. Salamat Ginoo nga sa panahon nga kami muduol kanimo, naakakanunay sa pag-abli alang sa among mga panginahanglan. Kanunay nimong giablihan ang imong trono sa mga pagdaig, pagampo o paghangyo ug dili gid nimo ihikaw ang among mga kinahanglan. Padayon nimong gitagpo o Dios. Padayon nimong patilinghugan ang among mga hangyo kanimo. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-amuma sa among kinabuhi. Sa imong makatawhan nga nagsunod din imong programa, imo usab nga gipasinati ang kadagayang. Imo usab nga gipasinati ang kabaguhan, kaluwasan, labos sa tanan. Padayon usab nga imuhang tagaan og pagtagad ang imong mga saad diha sa pag-atiman o paghatag o ganti sa matag usa nga matinud-anon kanimo. Imong gipasinati kanamo ang imong pagkamatinud-anon sa imong mga pulong, nga sa panahon nga ang tao mubuhat sa mga nakatunan o sa mga buhat sa imong mga pamaagi, dili gayud mapakya sa imong mga saad ang kadagaya kanunay nimong gipasinati sa mga taong nga tinud-anon nga nagkinabuhi sa imong mga pulong.
Wala gid kami mapakyas sa pag-alagad kanimo. Tungod kay kanunay mo kining gipakita kanamo nga naa ka kanunay sa tanang dapi. Busa dawata o Dios ang among mga pagdaing, ang among mga pagpasalamat sa makausa Ginoong susiha ang matag usa ka kinabuhi sa imong katawhan nga wala gayoy baba sa mga pulong nga among gikinahanglan karon. Pupuyo kini sa kasing-kasing una sa matag usa nga mamati karon kanimo. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamong tanan. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Welcome sa to nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Siya sa bagay, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa to nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Din ato rong tagaan og pagtagad ang pangutana nga nag-ingon nganong nagkadaghan ang mananambal, nagkadaghan manoon ang tambalanan. Nagkadaghan ning mga yuhay, nagkadaghan nanoon ning ayuhonon. Ato ning tagaan og pagtagad sa atong panaguban. Alam nimo mga kigsonan, pwede ra gyud kaayo nga mo paabot kag mga mensahe mahitungod sa pagtagad sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Nga matud pa pastor, nagkadaghan ning mga yuhay, nagkadaghan manuuning ayuhonon. Kumbaga nagkadaghan ang mga mananambal, nagkadaghan manuuning tambalanan. Kana bitawng mga taong masakiton. Nga kung imong lantawon mga kaigsuonan diha pa lang sa social media, pertindaghana nga mananambal. Unya perti pong pagkadaghana nga masakiton. Nganong maumani nahitabo sa ato ang panahon karon, Pastor Gideon. Sa kanindot kayo nga pangutana mga kaigsuonan nga kinahanglan natong tukion para doon natay mga information mahitungod sa mga panghitabo sa atong palibot. May buntag, mayo nga pagiguban sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod nga malipayon sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanong ka diri sa sitio Kaloktogan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Good morning, I declare blessing. May butag, mayo nga pakiguban ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nag-replay sa atong nga programa. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi sa tanang mga mo-replay ni ining ato nga pakiguban. Ako nagtuo nga sa inyohang nga pagsunod sa ato nga programa, panalanginan mo sa Ginoo. Dili lang sa espirituhanon kundi sa tanang aspeto sa pagpuyo sa ato ang sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. I declare blessing. Matud pa sa atong Ginoong Jesucristo siya mianhi aron magkapaton kitag kinabuhing madagayaon. Dili sad maayo mga kigsunan nga moangkon tag kinabuhing madagayaon unya ang kinabuhi ang kahimtang murag wala ang kadagaya labi na ang kinaiya. Mao na nga importante gyud mga kigsunan katunan og ikinabuhi ang unsa may mga pamaagi sa Dios nga atong makaplagan sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban. Good morning, good morning, good morning, good morning sa atong mga kigsunan nga niining mga taknaa. Haskang pagkamalipayon gyud. Tinuod no, haskang pagkamalipayon. Nga nagsunod sa atong nga programa tungod sa kalipay, walay hunong ug walay makaingon ang pagkaluya sa pag-share sa atong nga programa ngadto sa mga kaila. Sa inyo nga pagbuhat ni ini panalanginan mo sa Ginoo.
Sa imong paghimo niini timan nakitaan ka sa Ginoo ug siya magabalos kanimo kay ang imong gi-share makabag-os kinabuhi sa tao. Sayaw ta. Indot kayo mga kaigsunan nga maga-share ta sa pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga kailag higala nga maoy tuburan sa tinuod nga kabaguhan ang mga mensahe nga gikan gyud sa balaang kasulatan. Lukso ta. Lukso nga pinakakusog. Sige ilukso. Tanan mo lukso. Good morning, good morning. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan no nga naa sa nakalaing mga nasod ato ang mga muingon tang hero sa Kamingaw. Kay kana bitaw mo biyahe ka mga kaigsuonan kang mingawa. Labi na kung malayo ka sa imong pamilya unya labi na kung naagyo kay mga bata kang mingawa Ginoon. Pero salamat sa Ginoo nga kamo gilig-on o gidasig sa pakiguban sa to programa nga naghisgot sa mga pulong sa Ginoo nga mo'y maghatod kanato sa kadaugan. Kalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako. Mayong buntag, mayong pagiguban, ilabi na ni Sister Susana Pablio. Good morning, good morning. Og si Eler Pantalita. Good morning, Pastor. Good morning, Sadnimo. Si GPC Santiago, good morning mga igsoon kanimo Pastor Gideon. Kapitan ninyong tanan, igsoon. Okay ra gyud kanang tubig ra. Kanang pure tubig. Kay kung naamang ko'y mga kanang tiyan nga dili kayo anad og kuan kanang murag na ato gyud side effect no kanang muna akay sa bisagol. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Jingjing Tordelio. Mayong buntag Pastor uban sa imong pamilya ug sa tanang nagsunod sa imong programa dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Og mayong buntag, mayong pagiguban ni Jorly Salvia Pigalan. Good morning nimo diha sis. Cecilia Tabanao, good morning. Kumusta mo diha? Okay ra gyud kayo mi dire. May buntag mayong pagiguban ni GPC Santiago. Kisalamat kaayo GPC Santiago sa imuhang pag-share o panalanginan ka sa Ginoo sa pagbuhat nimo niini. Good morning ni Marilyn Orison, Sister Rachel. Good morning. Si Napoleon Romano Dinglasa, good morning ni mo diha no. Ato igsoon nga nanuka diha sa Cavite. Ako ni siya nga first cousin. Si Jerlyn Bulanres, mayong buntag, mayong pakiguban. Sister Kilisti Pargan Rivas Ribolin, good morning sis. Musta mo og ang Dios magpanalangin. Si Eva Ostos Bani, matod pa, good morning Pastor og sa tanan nga nagatan-aw, maayong buntag sab sa akong mga kaigsuonan diha sa Las Navas og sa Suerte og sa Ostos family. Shout out ko sa akong brother nga si Pastor Bini Boy Ostos og sa akong mga ate og manghod dili na nako maisa. God bless sa atong tanan. To God be the glory. Morning, Pastor. Morning. Ang Diyos magpanalangin. Mayong pagiguan. Happy listening, happy watching ni Marilyn Orison. Matod pa, good morning. I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Morning sa ato mga kigsunan diha sa Davao de Oro. Ang Diyos magpanalangin. Sa tinuog na kalimutan, siya ang Diyos sa balaan. Sundin ako siyang dahigon, ibayaw, uban sa Mayong buntag, mayong pagiguban ni Pastor Gregorio Kering. Pastor, may buntag, mayong pagpaminaw ni Linlin Pangandian Abayon. Mayong buntag o mayong pagiguban ni Glory Donairi Fortuna. Pastor Gideon, good morning og sa imuhang tibuok pamilya sa tanan. Pastor, request kog awit makalangit milagroso. Ay salamat kaayo sa pag-request. Ato ni tagaan og pagtagad ang imuhang gipaabot diri nga request. Awit nga milagroso. Ato ni tagaan og pagtagad diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi. Kalaygon ang Dios magpanalangin kanato ni ining maong awit milagroso.
Wa ko ka-live kagabi mga kaigsuonan kay doon ako'y gimonitor nga katong among gitrabaho ni paring Joel o ni Dong Marvin nga pag plane good sa stage kay amo amang gibutangan gyud og kuanan gyud namog simento. Abi na kog mga upat ra ka simento nakahurot mag-unom. Kini bitaw nga bag-o pa ta nga magkat-on og panday-panday ginagmay. Dili pa gyud ta kabalo mo estimate. Mao na nga akong gimonitor kay ako ang magiplan sa pagkagabi unya akong gibubuag tubig para sinaw pagka ugma unya karon sinaw nagyuturon ato natong ibutang ang binil o insakto gyud pod kaayo nga karong adlaw itaod pod ang glass sa atong simbahan. Dili ko ka-imagine mga kaigsuonan nga gipanindot pag-ayo sa Ginoo ang atong balay alampuanan. Nga diin magkahiusa ta diha sa mga pagdaig, pag-ampo, pagpasalamat sa pagkamaayos Ginoo. Diin mabati nato ang tinuod nga kabag-uhan, tinuod nga kausaban nga magdala nato sa ihang gingharian. Malaygon ang Dios nga magabalos o magaganti sa tanan nga mga naghago aron ang atong balay alampuanan mahuman sa dili pa ikaduhang anniversary sa ato ang pakiguban sa pag-alagad sa Ginoo. Malaygon ng Dios nga paday nagpanalangin o padayon nga magabalos o magaganti sa mga matinud-anon niyang mga alagad. Kana bitawng musuod ko sa simbahan mga kaigsuonan. Wala ko'y laing gilito. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sa imong pagpanalangin sa tanan nga mga nagsakripisyo ug sa tanan nga nagmatinud-anon kanin dili kay mapakyas o mapakyas ang Ginoo sa iyang mga saan. Sa atong kinabuhi milagroso ang Dios. Ato ning masinatian ang iyang pagkamilagroso kung kita mo duol nga matinud-anon kani. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Matod pa og maayong buntag ni Dong Julito diha sa Canada. Maayong buntag nimo diha Dong. Uban sa imuhang buutan kaayong asawa. May buntag Bulanon in Canada. Good morning. Si Gigi Dinoyo gaw, may buntag diha gaw. Kumusta mga kandias Mandawi? Maayong nga buntag ni Ryan Suan Lapas. Good morning, Pastor. Shout out Farm Rizal, Laguna, Manila. Kumusta mo diha sa inyong trabaho diha sa farm? Maayong nga buntag ni Linlin Pangandian Abayon. Good morning, Pastor. Greetings in Imos, Cavite from Davao de Oro. Good morning kay Mama Gingging Simpron ug Mama Divine ug maayong buntag Linlin. Salamat kaayo no sa imuhang pagtubaya ug paghatag og panahon. I declare blessing sa imuhang pamilya ug ang Dios magauban magaproteksyon sa imong kinabuhi. Linlin Pangandian Abayon. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Brando Mancao. Maayong nga buntag, Pastor. God is good all the time. God bless sa imong programa watching from Cebu City. Laigon ng Dios magapanalangin. Mary Jean Ago, good morning. Og ni Lusa Camigin. Matod pa Napoleon Romano Dingla sa Pastor J. May tanong ako karon tungkol sa mga kalamidad. Karon una ang masbate durog na ang mga bahay doon unya ang Cebu man durog-durog din. Anong analisa nimo pas? Sige, salamat kayo sa pangutanan no. Ang tinuod yun kung imong tan-awon ang kasaysayan sa kalibutan, tanan nga mga butang sa kalibutan magkadaan, makita o dili makita. Butang ko ipasabot, wala ka masayod sa pundasyon sa kalibutan sa ilalom ni ini. Unya kung imo sad nga tan-awon ang kana bitang mapa sa Pilipinas, sa Pilipinas mga kaigsuonan, kung imong tan-awon siya, kung wala pa gyud tubig, daghan kay ni sa bukid. Kung imong tan-awon gyud ang mapa sa Pilipinas, ari la ko mo discuss diri sa Negros og sa Cebu.
Kanang Negros og sa Cebu, like example diha sa Tampi og sa kanang Gaatbang ba, Tampi og kanang Santander o Sibulan. Kung wala pa nay dagat, perti na siyang laluma. Pangpang na siya. Kay kanang dagat diha mga kaigsunan, ako magyunang gi-search mga kaigsunan nga sa mga nag-post diha sa kana bitawng nagtuon sa dagat sa Pilipinas, usa po na sa pinakalalom. Pero kung imong tan-awon ang pinakalalom yun nga dagat, kanang dapit diri sa Leyte, kanang dagway gyud gikan sa Luzon paingon sa Visayas og sa Mindanao, kanang nga kilida dapit sa Leyte, pangpang na diha. Munay pinakalalom nga dagat diha mga kaigsuonan. Unya kung imo na siyang tan-awon gyud, kung wala pa nay tubig, taas kay na siya nga pangpang. Unya kung ato sang tan-awon, walay kuan bitaw, walay kung wala pa nay tubig, pangpang yun na siya. Kanya sa ako nang gikaingon, walay butang sa kalibutan nga dili madaan. Madaan yun na. Magabok. Naa siguro yung mga dili dayon magabok or makaingon tang dili siguro yun magabok, kanang bulawan, kanang stainless, iron, mga unsa pa diha. Pero kung maghisgot tag mga bato o pundasyon sa yuta, magabok yun na siya. O niya, kung imong tan-awon sa gikan sa pagkahimugso sa kalibutan, pila na siguro ni ka moingon ta nga pila na siguro kalibo ka tuig gikan kang Adan, ngadto na kang Noe, ngadto na kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, ug ngadto na sa mga time ni Saul, ni David ug Solomon, hangtod pag-abot ni Jesus. Gikan ni Jesus Christ 2,000 years na ang nilabay. Muna nga daan na gyud ang ato ang kanang moingon tang mga bahin sa ato ang yuta sa kalibutan. Unya gawas pa ni ana naapag yung mga history ang ato ang nasod nga daghan kaayo na siyang active nga bulkan. Unya kanang mga bulkan nga kaniadto active nga karon dili pa kaayo active. Kung imong tan-awon sad ang istorya sa ato ang nasod nga Pilipinas, naay mga bulkan nga kaniadto nakabuto. Unya kung miingon tang nakabuto na sila, naay mga yuta ana nga wala matantan, kanang wala madasok ba, mura og nag-ampaw na lang na sa lalom. Sama ana nga sa Negros, sa Talinis, kung imo na siyang tan-awon, active na siya nga bulkan kaniadto. Kay ako man nang gisusi sa diha sa kanabitang mga nagpost diha sa social media, even sa Google, sa mga kaigsunan, imo man nang makitaan gani ang istorya sa ato ang nasod nga Pilipinas. So kanang mga paglinog, daghan man kaayo nga hinungdan ang nganong naay paglinog, naay paglinog nga tungod sa gitawag volcanic or kaha, kanang tungod sa paglihok ug pag-uyog pagtipak sa yuta ilalom sa dagat o kaha kilid sa dagat, mo create man gyud na siya og pag-uyog. Ug sumala sad sa ako ang pamalandong kanang pag-uyog sa nahitabo karon dapit sa bantayan, unya tunga-tunga man na sa dagat nga sa Ormoc or sa Leyte ba na dapit og sa daan bantayan nga naa diha ang paghugno sa yuta. Normal gyud nga mukuan siya og mga Pinoy-anan sa tao, mo dugmok gyud siya kay
kusog man ang iyahang pag-uyog. Gani moabot sa Negros, moabot dapit sa Bohol, o niya moabot pagyod sa parte sa Leyte. Muna nga mo create gyud siya labi na gyud sa dapit sa Bugo ug sa Daan Bantayan. Muna nga naagay mga building, mga Pinoyanan, mga bukid nga mga tumpag tungod sa gitawag pag-uyog sa yuta, paglihok sa yuta. Unya dili gyud na kalikayan nga dunay mga tao nga mga mantay. Dunay mga tao nga kana bitawng maigo, matumpagan. Labi na sa panahon ato nga na ay gihimo nga Bible kanang gitawag tournament ba nay tawag ana sa San Remigio. Mao na nga usa sa ato ragyong gitinguha kana ragyong pagpaduol sa Dios. Kana ragyong pag kinabuhi nga naay Ginoo. Nga 100% bitaw nga bisag mag-inusara ka o naa kay kauban kanunay nimo nga duol ang Dios. Kay kung duol na to ang Dios, dili ta niya pasagdan. Dili ta niya kanabitawng dili ilayo sa Ginoo ang iyang proteksyon, ang iyang pagkamaunungon, ang iyang pagbantay, pagpanalipod. Bisan gani sa mga balatian, sakit nga ikamatay, kanunay tang luwason sa Dios. Kanunay tagaan tag chance aron makaalagad kaniya. Og ato ragyong sako lang yung pagpamalandong mahitungod sa linog o mga trahedya, dili gyud na siya pwede nga kana bitawng moingon tang ato nang iampo pastor nga dili na mahitabo, dili na matuman. Kay kung atong nang iampo nga dili mahitabo, nga dili matuman ang mga trahedya sama sa linog, baha, kanang gubat o bisan unsang mga disaster sa kalibutan, kung atong iampo nga dili na matuman, ang mahitabo dili ta motuo sa Ginoo ana. Nagtuo ta pero murag makaingon ta nga kanang misupak ta sa gipanagna sa Biblia. Ang ato ra gyud nga tinguhaon mao gyud ang pagkamapailubon, ang pagkamapaubsanon. Kay maunay kinaiya nga dunay saad ang atong Ginoo. Diha sa Revelation kapitulo chapter 3 verse 10, ingon diha nga kagituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa mga tao. Kanang mga pulonga matuman gyud na. Kanang gipanagna sa atong Ginoong Hesus nga dili pa siya mobalik, na ay mga timailhan, na ay mga kagubot, na ay gubat. Ang ato ra gyud iampo nato nga proteksyonan ta sa Ginoo. Unya labaw sa tanan atong iampo nga magpabilin ta diha sa mga pagtulon anong mga mensahe ni Jesus Christ. Kay kung magpabilin ta sa mga pagtulon ni Jesus Christ, dili gayud ibulag sa Dios ang iyang proteksyon. Dili gayud ilayo sa Dios sa atong kinabuhi ang iyang pag-atiman. Kanunay natong masinatian bisag asa ta. Matud pa ni David, bisan pag maglakaw siya sa landong sa kamatayon, apan ang proteksyon sa Dios, ang pag-atiman sa Ginoo, kanunay niyang nasinatian. Kung ato lang una-unaon sa mga katalagman nga nasinatian ni David, dili sayon. Matud pa diha nga gilibutan siya sa mga kaaway. Salmo 23:5, kanunay siyang giandaman og pagkaon at ubangan sa iyang mga kaaway. Giatiman sa Dios ang mga tao nga matinud-anon sa iyang mga pulong. Og ang tao mahimong matinud-anon sa dihang seryoso nga dunay panahon sa Dios. Panahon sa pagpaminaw, panahon sa pagkat-on,
panahon sa pagtuon sa Biblia. Mao nay usa sa mga ilhanan nga seryoso ang tao sa pag-alagad niya sa Ginoo. Mao hinungdan nga ikaw ug ako kinahanglan gyud nga magmatinud-anon. Dihas pagkamatinud-anon, dili na no need na ng pagpangumpara sa uban nga moingon tang kitay sakto sila sayop. Wala tay maani ana, gawas lamang sa pagpanghambog. Muna nga diri sa to nga programa, walay laing gi sintro dinhi maugyod ang pagkat-on sa tinuod nga mga mensahe nga gikan sa Dios. Labi na gyud sa ato karong hisgutan nga matud pa nganong daghan nga mga nangayo, daghan man pong ayo hunon. Daghan nga mga doktor karon. Ako bitaw nga gi-search mga kigsunan kung unsa og nagkadaghan ba gyud ang mga doctors. Pero nagkadaghan gyud ang mga doctors, mga kaigsuonan nagkadaghan. Sa dili lang mga doctors ang nagkadaghan, mga kaigsuonan. Nagkadaghan sad ning mga kanang mga yuhay, kana bitawng binisaya, nagkadaghan sad ning mga binisaya. Unya manambalay, nagkadaghan. Sa gawas sa Pilipinas, sa nagkalaing mga nason, nagkadaghan po ning gitawag og kanang mga healing crusade. Pero tindaghan na. Healing crusade dito, healing crusade diri, healing crusade bisan asa. Unya ang atong makita mga kaigsuonan ibin sa social media, pero tindaghan ng healer diha. Gawas pa ni ana mga kaigsuonan, naapagyoy mga nang-invite nga mananambal nga naay libre nga pagpanambal. Ang matud pa nagpungasi nga mga milagro. Pero ngano man nga mga kaigsuonan, ang atong Department of Health DOH mingkumpirma kung imong tan-awon gyud nga mas daghan ang masakiton karon kaysa ng labay nga mga tuig. Kay sila man ang nagunit og data mahitungod sa gidaghanon sa kana bitawng nangamatay, unsa hinungdan, unya even ang WHO World Health Organization kung imong tan-awon sad mga kaigsuonan, naapod sila'y listahanan o data nga pagpangumpara mahitungod sa gidaghanon sa problema, dili lang sa espirituhanon, problema sa pisikal, mas daghan karon kaysa nanglabay nga mga tuig. Nga unta kung imong lantawon, according sa mga ahensya no, sa mahitungod sa nagmonitor sa kondisyon sa kinabuhi sa tao o sa lawas sa tao, mas nagdaghan ang mga doktor karon, mga nurse. Unya gawas pag yun ni ana mga kaigsuonan, kung wa gyud ka kabantay, makapamalandong ka ani karon. Pertin daghana ng mga mananambal karon. Sa ko nang gikaingon nagpungasi ang mga milagro, pero kung imong tan-awon, nagkadaghan ang mga taong masakiton. Gawas pa ni ana nagkadaghan ang mga taong gisudlag espiritong dautan. Ngano man, mao ni usa sa mga mensahe nga pwede gyud nato nga hisgutan. Ug mao ni atong gikinahanglan pod nga tukion sa atong panahon karon. Nga muingon ta nga dato sad ari pud ta sa kanang gitawag kahimtang sa pagpuyo, dili lang kahimtang sa kanang pisikal, kahimtang sa panginahanglan, pagpuyo. Mas daghan ang nangita og kana bitawng trabaho. Mas daghan nga mga pamilya nga nagkabahin-bahin, nagkawatak-watak, nangita ihanay pangita og trabaho, pero lisod man gyapon. Ang uban nagkadubli-dubli na ng trabaho. Trabaho diri, trabaho didto. Pati ang uban nagtrabaho og adlaw, trabaho po gabi. Dunay mga tao siguro nga tulo ka klaseng trabaho. Ang uban, upat, kinaapay negosyo.
Pero lisod gyapon. Ngano man, Pastor Gideon? Puusag yun sa, kung imong tan-awon mga kaigsunan, minsaka sa ning, ari punta sa gitawag, spiritual nga bahin. Like example, daghan karon nga mga nagwali sa social media, nagkadaghan ang simbahan, nagkadaghan ang mga naghilalis na gani tungod sa kadaghan. Nganong nagkadaghan mapuning puyo-puyo? Mao ni nga usa sa mga angay natong tukion mga kaigsunan, nganong nahitabo ni siya? Kinahanglan gyud nga ato ni siyang tagaan og pagtagad. O niya para matagaan po nako og pagtagad ni inihang mga mensahe ato sa ning basahon pod makadyot kining ato asang kining inihang mga mensahe nga gipaabot diri no sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko og ato sa ning tagaan og mga awit nga maoy mo back up pod sa ato ang paghisgot sa inyohang kuan kanang inyohang mga mensahe din atong tagaan og pagtagad no. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ni Susana Pablio. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo na kamatatag sayo sa kabutagon. Kauna punta sa ato ang atong kalag sa mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios kanatong tanan. Si Mary Jean Ago, salamat makanunayo nga pag-share sa pulong sa Ginoo. Matud pa ni Mary Jean, may butag ni Jingting Tordelio, Milita Bernaldino, Bernardino, may buntag ni mo diha. Si Bimbo Arellano Judal, maayong buntag, maayong nga pag-iguban. Si Albarazin Chinilin, may buntag ni mo diha, Sister Chinilin. Salamat kayo ni Sister Susana pag-share sa itong programa. Bisan ka mo diyan tanan. Hindi ragyod kayo mo share ni Ana o niya nakita kas Ginoo ang Dios mo ganti kanimo. Si Anali Karina Limpahan sa ikon. Good morning Pastor ug sa tanang viewers and listeners watching from Asagratan City, Negros Oriental. Good morning nimo diha Sister Anali. Maayo nga buntag, dan share always your life. Matud pa ni Mary Jean Ago. Salamat kayo Sister Mary Jean ha. Si Grigi Lumabos. Maayong buntag nimo diha from Ormoc. Kumusta mo diha sa Ormoc? Si Norvita Yotratsi, maayong buntag Pastor ingon man sa tibok mong pamilya. May buntag ka natong tanan og ni Bimbo Arellano from Davao. Good morning Pastor, mumukaw rako sa akong mga anak. Manong Dovin og Hadin, good morning, good morning. Good morning, pamukaw diha. Salamat kayo. Si Linlin matud pa, morning Pastor, request ko song Walay Sama. Sige ato ning tagaanog pagtagad ang imong request. Awit makalangit nga Walay Sama. Salamat kayo sa pag-share, pag-request no sa ato ang there is ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sige ato ning tagaanog pagtagad ang awit Walay Sama. Mayong butag, mayong pakiguban ni ni Jorlyn Salvia Pigalan. Matud pa, Pastor, please pray sa akong manghod, Joel. Ako ning screenshot, ang Dios magahatag kumplitong kayuhan o pagtagbo sa panginahanglan. Si Silvano, matud pa, mayong buntag. Matud pa milagroso ako na to napatukar Sister Girly. Si Bulanon in Canada, Dong Julito, matud pa maayong buntag Pastor, God bless us all. Maayong buntag ang Dios magpanalangin sa ninyo diha. Si Marna Solier, good morning Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Iyan na putong gipukaw, iyan na putang gipukaw ni ining sayo sa butagon. Lain na usab nga adlaw, bag-usab nga atong ginabuhi ug magpasalamat ko sa atong buhi nga Dios tungod kay iya kong giayo ni ining adlaw. Kay gabi gilantan ko grabe takig ug karon iya akong giayo Pastor, pirmi kong magtan-aw sa imong live. Tinuod jud na Pastor, milagroso ang Dios, iya jud tang tabangan. God bless Pastor uban sa imong pamilya. Amen no.
Si Arlene Amuco Aligado, good morning Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Magapanalangin ka natong tanan watching live here in Seattle, Negros Oriental. Si Kubi Chan Sermona, good morning. God bless sa atong tanan. Good morning kaninyo. Og si Sister Bernadette, Sister DT Alsola. May buntag. Atong isuon nga nanog ka Dias Laguna. Good morning nimo diha sis. Si Marlita Oloverio, maayong buntag from Isabel Leyte. Maayong nga buntag ni Sasi Amalia de la Piña, New Edgar Sumampong, Jingjing Tordelio, si Glory Donairi Fortuna, si Anjing Mandanao. Good morning nimo diha Anjing, no? Maayong buntag ni matud pa ang pag-ampo kupas. Sana magsibalik na ang mga tao sa pag-alagad sa Diyos. Kasi ang nabasa ko sa pag-alaala sa mga lahat ng mga tao diha sa Jeremias 25:32-33. Salamat sa imong programa. Salamat kaayo sa Ginoo, no? Si Brother Napoleon Romano ding Lasa. Salamat kaayo nung sa imong pakiguban og sa pag-ampo nga padayon kitang mga angyo sa Ginoo. Si Noli Prax Sanico, good morning. Si Lornari Abaw, mayong buntag. God is good to all from Negros Oriental. Luchin Gonzaga, good morning. Mayong buntag ni Regina Aporcho og Mimi Dalio. Si Freddy Aquino, mayong nga buntag pastor og sa atong panahon karon. Dili lang pisikal nga sakit ang naangkon sa kadaghanan karon, kundi sakit sa espiritual. Si Jesus nag-ingon, pastor, walay sakit, walay magkinahanglan og doktor, kundi masakiton lamang. Tinuod ko na, no? Salamat kaayo, Brother Freddy. Si Tata Abdullah, good morning pastor, please magpaprimi nimo sa akong pamilya o sa tanang mga tao anhi sa tibuok kalibutan nga always safe lang tang tanan. Lord Jesus, please help us. In Jesus' name we pray, amen. Thank you pastor sa pag-read nimo nga stay safe. Pastor, greetings from Tolentino family, Barangay Pahina, San Nicolas. Ang Ginoo maayo sa tanang panahon. Way makalabaw kay Lord Jesus, siya radyod na sayod sa tanan. Ang nasayran sa atong Ginoo kanang nakita sa Ginoo karon og sa unahan, wala niya tagui. Iyang gipadayag aron makapangandam ta. Maunay atong tuuhan, tanan nga gipadayag ni Jesus, di gyud na mahitabong papakyas. Matuman gyud na nga magkadaghan ang dautan, magkadaghan ang mga problema para makita gyud kinsa gyud toy tinud-anay nga nangalagad. Tinud-anay ang tintawong tinud-anay nangalagad, katong tinud-anay nga nakakaton sa tinuod nga mga mensahe. Kay daghamang nangalagad karon mga kaigsunan, imong tan-awon pulong nalay balaan, sinina nalay balaan, ang bisti nalay balaan, pero ang binuhatan si Mang. Ngano man, dili man po tinuod ang mga pulong nga ilahang katunan. Doon naman po yung mga pulong pagtulunan nga gikan rang sa kalibutan. Muna nga magbantay kita. Si Listicia Mondihar, good morning. Bernadita Guhanon, upong maayong butag pastor, upong family. Nagapaminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat. Si Juliet Valenzuela, good morning. Lia Asib, maayong buntag. Arlene, good morning. Sister Arlene. Good morning, Pastor watching from Bacoor, Cavite City. Good morning ninyo diha Arlene from Bacoor. Salamat kaayo sa inyo nga pag-uban o pagtumbaya sa atong programa. O ako mong gihangyo tanan sa pag-share gyud sa atong programa ngadto sa inyong mga kaila. Si Anjing Mandanao, salamat nakapaminaw na punta. Amen, no? Salamat kay sa Ginoo. May buntang mayo nga pakiguban ni Nars Buyan, good morning Pastor Gideon, Pastor Russell, kumusta ning matahom nga sidlak sa adlaw? Salamat sa Ginoo, maayo tang panglawas pagkanindutan, no? Pagkatahom sa sidlak o silaw sa adlaw. Kaninduta Sister Nars. Good morning ni Vril Dave Philip Rico Wagas. Blessed morning Pastor, dalaygon ang Dios sa matag adlaw kanatong tanan.
uban sa Ginoo ug mo request kog kopti. Sige. Oras ato nga programa mga kigsunan alas 6:39 na sa kabuntagon. Ato ning tagaan og pagtagad ang gi-request diri. Kupti ako. Ato ning tagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Pulong mo kinabuhi ko. Sige ato ning tagaan og pagtagad diri sa ato ang programa. May buntag ni Vilma Alipaw. Maayong buntag, pastor from Taganaan. Mamukaw ko sa akong mga bata og makrohon liti og sa akong anak sa Canada. Mangumusta ako, God bless pastor uban sa imo pamilya. Salamat kaayo Sister Vilma. Nya i-share ang atong programa Sister Vilma ilabi na sa imong mga anak, no? Ang Dios magapadayon sa pagpanalangin ug magagiya kanimo sa imong Pinoyanan. Maayong buntag ni Amalia de la Piña, si Jocelyn Oliger. Maayong buntag pastor, dalaykon ang buhi nga Dios kanatong tanan. Si Maya Inok, maayong buntag og ni Garcia John, maayong buntag pastor, pray for Philippines. Amen, no? Salamat kayo sa mga prayer ato gyud nang iampo. Unya ato gyud isangyaw ang pulong sa Dios. Kay mao gyud nay usas mga hinigiban aron malayo gyud ang tao sa katalagman. Sister Diti Alsula, maayong buntag pastor, kumusta mo diha pastor? Ang atong buhi nga Dios magapanalangin o magproteksyon kanimo pastor og sa tibok nimong pamilya pastor. Salamat kaayo Sister Diti. Si Dante Balawag Jigo, good morning pastor from Basyawan, God bless. Si Isadora Patagan, good morning pastor og sa imong pamilya og sa tanan na Mindanao. May buntag from Burawin Liti, gikan ni Jocelyn og ni Phil Impes, maayong buntag. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, kinibitaw nga pangutana mahitungod nganong nagkadaghan man unta ang mga yuhay, nagkadaghan man noon ang ayuhonon. Kumbaga, nagkadaghan ang mga murag nagkadaghan ang kontraktor nagkadaghan man noon ning kontrakonon. Parang inana bitaw. Ato rin ang klaro-klarohon mga kaigsunan, dili lang klaro-klarohon, ato rin ang klarohon. Kay kung maghisgot tag mo ingon siguro ang uban kung aritas panday o sa no, magkadaghan ang panday nganong nagkadaghan man ang pandayonon. Mo ingon pod ta sa ato arpong una-una, nagkadaghan man gud ang mga tao pastor. Sige, nagkadaghan ang mga tao pastor, magkadaghan gyud ng kuan ng puloy-anan. Ang uban sad nagdubli-dubli ang puloy-anan, ang uban sad wa koy karong Pinoy-anan. Sahay moingon siguro ta mga igsoon, mukiling ta sa tawhanon nato nga pagbati, tawhanon nato panguna-una. Layo kayo ang og hustisya ang tao. Tinuod kay ang tinuod nga hustisya naara gyud sa Ginoo. Kumbaga masinatian lang nato mga kiigsuonan ang tinuod hustisya kon ang Dios maguban sa tuwa. Matod pa niingon diha, kinsa may makigbatok nato kung dapig nato ang Dios. Muna nga walay guba, walay makaingon tang makakawat sa kalipay, sa kalinaw, sa kadagaya, mga panalangin nga giandam, nga gihatag, gifiyal sa Dios sa tao nga misalig kaniya. Tungod kay proteksyonan gyud sa Ginoo, dili lang ang kinabuhi sa tao kundi dili ang mga butang usab nga gisalig sa Ginoo. Muuswag gyud. Now ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang ato rong gisgutan, nganong nagkadaghan man ang mga magwawali, nagkadaghan naman noon po ning muingon ta nga problema sa pagpuyo. Onya nagkadaghan ang mga muingon ta nga nangayo, nanambal
gamit ang ngalan ni Ginoong Hesus, gamit ang mga pulong ni Ginoong Hesus, o gamit ang Biblia, nagkadaghan lagi ning masakiton. Kini, ako ni siyang gikuha kung tinuod bang nagkadaghan ang mga taong masakiton. Ako niyang gikuha mga kaigsunan, akong gisusi sa ilahang report o data sa ato bitang ahensya sa ato ang nasod, datos sa mga masakiton, bisan sa DOH o Department of Health mga kaigsunan, nga mas daghan ang masakiton karong tuiga kaysa miaging mga tuig. Unya, ibin gani ang datos sa PSA, naapod sila'y record mga kaigsunan, mahitungod sa mga kanabitang nangamatay. Dili lang sa panahon sa naay mga trahedya, kundili mas daghan gyud ang mga muingon ta nga nagmasakiton. Unya kung lilion sad nato ang record pod sa WHO World Health Organization, sa mga internasyonal nga mga agency nga nagtuyok sa lain-lain nga mga kalibutan, lain-lain kalibutan sa atong kalibutan, imong makita po didto mga kaigsuonan nga mas grabe ang kanabitawng nangamatay, mas grabing daghan rong mga sakit. Nga unta mga kaigsuonan nga kung imong lantawon, nagka-high-tech na mauntang ato ang teknolohiya. Nya gawas pa ni ana, sa gawas og sa suod sa atong nasod, nagkadaghaning mga magwawali. Nya gawas pa gyud ni ana mga kaigsuonan, nagkadaghan gyud pod ang mga yuhay, kanang krusada, healing crusade, nya pitindaghan na. Pero nganong nagkadaghan man ang problema sa tao. Kabalo ba mo mga kaigsunan, sa akong pagpamalandong niining kabuntagon, tungod kay nagkadaghan ang sala sa tao. Nganong nagkadaghan ang sala sa tao, kay nanungha ang mga false prophet. Mudaghan na gani ang false teachings, mga sayop nga mga pagtudlo, mga sayop nga mga pagdumala sa simbahan, mga sayop nga doktrina, pagsabot sa Biblia, sayop na gani, murisulta gyud na og sala. Og sa dihang murisulta nagsala, murisulta gyud nagbalatian. Mao na nga kanang tanan mga kaigsunan, dili pud ta matingala nganong nahitabo na siya. Tungod kay sa dili pa moabot si Ginoong Hesus, matuman gyud ang tanan gipamulong nga atong mabasa sa Biblia. Dili lang si Ginoong Hesus ang nagpasidan. Ang Holy Spirit nga nagapanglihok sa mga apostoles, nga nagsulat sa mga mensahe aron ikaw ug ako masayod nga kini matuman. Gani si Apostol Pablo, dili lang muingon ta nga tungod na sa mga magwawali, tungod na sa mga magsasangaw, no. Kundili tungod yun na sa espiritu nga naa sa mga tao. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang sulat ni Apostol Pablo sa uban nga mga libro nga iyang gibilin diha, gisulat diha sa Biblia, nga doon na siya giingon diha nga moabot ang mga panahon nga ang mga tao dili na ganahan mamati sa tinuod nga mensahe. Magpili na silang mga magwawali. Dili aron makakaton, kundili magpili silang mga magwawali para magpili silang mga magwawali nga maoy muwali sa gusto nilang madunggan. Sa akong pagdumala bitaw og simbahan, usahay awayon ta, usahay kitay lainon, kay kanang giwali ng libin-libin, giwali ng kabit-kabit. Muna nga naitay mga kaigsunan mo ingon gyud ang akong asawa nga
dili ko gusto nga dili na ko pangayoon nga ako ang mga anak mapastor. Katong timing nga kana bitawng time nga kami gi murag makaingon ta nga gatuyok ang mga pagsulay nga moingon ka nga kani makatabang siguro ning tawana unya utro man pod. Muna nga grabe ang akong asawa saksi gyud sa among nasinatian nga damor na kong giwali ang mensahe sa Dios. Damor ko nga kana bitawng ang mga tao nga akong gisakripisyohan damor nga murag mo'y gigamit aron masulayan ko kung seryoso ba kong muwali sa mensahe gyud sa Ginoo. Unya moingon ko nga insakto gyud ang giingon sa Biblia nga sa matag desisyon tikang natos pagpangalagad sulayan kita. Nya salamat gyud ko sa Ginoo nga akong asawa, ang akong pamilya gilig-on pag-ayo sa Ginoo. Gituman sa Ginoo ang iyang mga saad og among nasinatian ang iyang mga mensahe sa among paglakaw sa pagtuo samtang napas kalibutan. Og padayon kong gidasig gilig-on sa pagtudlok sa mga tao aron ang tao gamiton sa Ginoo. Kay kaniadto pa gaampo gyud ko nga daghang mga ngani. Kanang tinuod nga mga nihay dili kay tinuod nga mga ngani o niya manghagdaway di ay. Lahi man gutong mga ngani, lahi putong manghagdaway nga musagol-sagol sa pagpangani o niya kabantay mo anang mangani og humay o kaha mananggi og mais. Ako moingon gyud ko makahinumdum ko ani kay naam gyud mga taong siaw pod ba. Sa una nakaagi man gyud mi og grabe nga kadaghang mais. Mura og 5 or 4 ka hektarya napugsan gyud na og mais. Unya dili lang daro, guna ra na kay naami na ako igsuon sa una nga haskang kusuga pong mo bunglay. Akong igsuon Raymond, grabe gitong mo bunglay. Unya ako mga magulang kusog kay mo bunglay. Nya kami pod dili man kaayo pon may makabunglay kaayo atong panahon na kay bagagmay pa man mi. Ang ako lang di na ko malimtan nga nakasuway gyud mi og kanang baol nga pertindakua og kamaisan. Nahugnoan gyud mi ato og kanang gitawag budiga. Naama mi tabunos nga hugno gyud ang mga tuko. Kaabot gyud sa sablayan ang mais. Unya nganong ako ning istorya tungod kay naay mga tao sad nga nananggi gikan sa nagalain nga mga sityo nihangyo nga manabang. Unya inigsanggi mga kaigsunan katong mga tumba dili man to pungion kay inig uli po dayon uli human nila og pabahin hangyo man silang manghagdaw. Mao gyud ako ang nahinumduman mga kaigsunan nga ang ilang bahin wala pa kaayo makaabot og hamabaw nga sako. Dayong uli niabot magduha ka sako kay hinagdawan. Kay lahi man gyud nang mananggiay kay sa lahi po to nga manghagdaway nga mura og moapil pananggi mga kiisuon daghan kay saylohan. Muna nga usapod sa kana bitawng kung magwali nga dili gyud waling-wali bitaw daghan kaayong mga masayloan nga tinuod nga mga mensahe tungod sa personal nga interes. So usanas mga bantayanan nga sa ato ang hisgutan karon nga sa atong panahon karon kung atong tan-awon ato man gyud nakita nga daghang yung mga milagro pero nganong dagkadaghan man ang problema.
Dili lang sa ato ang gobyerno. Ari lang sa ta mga kigsonan sa atong hisgutanan. Kanang giingon nga pastor, nganong nagkadaghan ang mga yuhay, nagkadaghan mang ayuhonon. Ang buot ipasabot mga kigsonan, nagkadaghan ning mga naghimog mga milagro, nagkadaghan man noon, mas nagkadaghan man po noon ning nagkinahanglag milagro. Wa gyud mahurot ning nagkadaghag milagro nga nagkadaghan naman noon nga unta nagkadaghan man ang muhimog milagro. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, Luzon, Visayas, Mindanao, daghan kaayong mga nagtanyag. Ari mo dire kay nagpungasi ang mga milagro. Ari mo dire libre nga mga milagro. Nya naagoy mga milagro mga kaigsuonan. O niya diha sa social media, kana bitang naghilinya ng mga masakiton. Naagoy mga milagro. Yan nagkadaghan man puno ning nagkinahanglag milagro. Wa gyud mahurot. Nya gawas pa ni ana, dili ingon nahurot, nagkadaghan na hinuon. Naunsa may hinungdan. Mao ni ako ang gipamalandungan pag abot ni ining maong mensahe. Samtang na malandong ko ni ining nga sayo sa kapuntagon, hangtod ni ining ato karon nga panaguban, gidala ko sa Ginoo sa usa ka mensahe nga kung magkadaghan ang sala, magkadaghan ang balatian. Magkadaghan ang sayop, magkadaghan ang guba. Pag magkadaghan ang guba, magkadaghan ang masayang nga mga materyales. Og usara gyud nga akong nakita, kung magkadaghan ang mga false prophet, magkadaghan ang mga false teachers, mga mini nga mga magwawali, mga mini nga mga propeta, nya kanang tanan, kung imong lantawon ang Biblia, muhimo ni sila grabing milagro. Ya nganong grabing milagro nga himuon, magkadaghan mga balatian tungod sa sala. Nganong magkadaghan ang sala? Tungod sa sayop nga teaching. Nagtuyok-tuyok ra mga kaigsuonan. Muna nga kabantay mo sa kadaghan nga mga muingon tang gitawag pamilya pero dili pamilya. Kaya nga naman puyo-puyo raman. Siguro sa imuhang pamilya, sa imong mga anak, sa imong mga parente, pila ka kabuok ang mga nagpuyo-puyo. Kanang puyo-puyo, libin-libin, sala na siya. Ya, kung imong lantawon, how about sa inyong simbahan? Naaray mga worship leader nga nagkuyog-kuyugay, nagpuyo-puyoay. Ang uban diha, nagdala pa og simbahan. Ang uban, nag-support diha sa simbahan. Mukreate na sila og kalagot sa Dios. Kumbaga, makakontribute ni sila kasuko sa Dios. Mulayo ang Dios sa mga dapit diin wala makahatag og himaya sa iyang ngalan. Muna nga, dili lang problema balatian kung dili kalisod sa kadaghan nga mga trabaho karon, sa kadaghang mga tao nga dagko kay mga income, pero nganong ang kalisod nagpabilin. Ngano man, lisod kayo nga mutabang sa simbahan, lisod kayo muabag sa simbahan, lisod kayo kay nakita nila kanunay ang kalisod. Usa ka na ka matang sa tao o kinaiya sa tao nga magdala og problema sa atong nasod.
magdala og balatian sa ato ang pagpuyo. Hinumdumi, pag magkadaghan ang mga makasasala, magkadaghan ang balatian. Magkadaghan ang problema, magkadaghan ang masakiton. Munang di ka matinga nganong nagkadaghan ang mga yuhay, nagkadaghan manoon kining ayuhonon. Kay ang mga ngayuhay usapod ang nga ayuhonon. Spiritually mga kaigsunan, gidala ko sa Ginoo sa mga mensahe diha sa Biblia, diha sa Kronikas. Mayingon diha sa Kronikas mga kaigsunan, na ay mga tanyag ang Dios, mga pamaagi nga kana bitawng ang tao aron ang tao makalingkawas, mahawa sa balatian, mahawa sa kalisod, mahawa sa problema. Gidala ko diha sa Ginoo sa libro sa Kronikas. Ablihi ang inyong libro sa Kronikas. Ikaduhang libro sa Kronikas. Kapitulo 7, versikulo 14. Diha ko gidala. Samtang na malandong ko, aron ba tagaan og pagtagad kining maong mensahe. Nganong nagkadaghan ang mga yuhay, nagkadaghan mang ayuhonon. Nagkadaghan ang mga milagro, nagkadaghan man ang kinahanglang milagro. Ang uban gani hapit na higdai ang kuan kanang mga mananambalan. Unya, damor silang mo support sa mga yuhay kay makakita man silang milagro. Ang panalangin niya gikan sa Dios, ang blessing nga gikan sa Dios, wala makahatag og himaya sa Dios. Nganuman gisuporta man atong mga manambalay. Kay tungod ang tao nisalig na sa milagro. Wala na musubay ni magkinabuhi sa tinuod nga pulong sa Ginoo. Unang kabantay mo, kung imong lantawon ang ato ang nasod, daghang kay mga taong nagtuo Ginoo. Makita ra guna nato sa mga departamento sa ato ang gobyerno, sa mga ahensya sa atong nasod. Kana sila mutuo gyud na Ginoo. Pero ang binuhatan, wa gyud Ginoo. Grabe nga korupsyon karon mga kaigsunan. Pila siguro kapilo ang korupsyon nga kaniadto nahitabo. Unya, kung imong lantawon kanang tanan gikana sa Ginoo, pero wala gamita alang sa kamayaan sa Ginoo, mukos po nagbalatian, mukos po nag mga katalagman. Kay ang protection sa Dios, kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang pag-amumag pag-atiman sa Dios, ngadto siya mga katawan lamang. Kabantay mo sa tanang mga taong misukol sa Dios sa panahon ni Moses. Ang ultimo nga kanang yuta maunay mo ni able pagkuha sa kinabuhi sa tao. Munang dunay mga trahedya sa maning linog, baha, gubat, nay mga kamatay. Sa ikaduhang Kronikas kapitulo 7:14, ingon din nga, ugkon ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos, ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila, ug pasayloon sa ilang mga sala, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Kanang kadagaya mga kaigsudan, dili lang na sa kadato o kaharuhay, kundili apil na diha ang pisikal. Apil na diha ang tanan, spiritual, emosyonal, material, pisikal. Apil na diha tanan.
ibalik sa Ginoo ang kahamugaway, ang kasadya, ang kalipay, kalinaw, ang pagkakuntinto. Buti pasabot, kahapsay sa kinabuhi, mo ipasinati sa Dios. Sa tao, nga iyang gitawag, unya mudangop niya, unya mopailog, mopaubos, unya mubiya sa sala. Karon kung imong lantawon, wala naman mudangop ang tao kasagaran sa Dios. Kay ang tao nga midangop sa Dios, nagpakabana sa mensahe sa Dios. Seryoso nga mihatag og pagtuon og pagbasa sa pulong sa Dios. Sa kadaghang mga tao nga mutuo Ginoo, pila ka porsyento nga dunay seryoso nga pagbasag Biblia. Ang uban mituo Ginoo pero misalig mga taong milagroso. Gidala ang ngalan sa Ginoo. Mao nang sakto gyud nagiingon sa Biblia mga kaigsunan, mismo ang atong Ginoong Hesus miingon nga daghan kayo nga magdala sa akong ngalan, magdala siya mga mensahe, maghimog milagro aron pag-ilad sa mga tao, bisan gani ang mga pinili niya kung mahimo. So ato ni nga tan-awon mga kaigsunan, niingon din sa unahan nga ang kapasayloan i-release ni sa Ginoo kung ang tao mo patalinghog. Ingon din kung ang katawhan nga akong tinawag mudangop, mo paubos, o niya mubiya sa ilang sala. Kanang pagbiya sa sala, maog yun na Yahweh. Dapat makalingkawas ang tao sa sala. Sa dihang makalingkawas ang tao sa sala, number 1 nga saad sa Dios. Timan mupatalinghog ang Dios ngadtos mga tao nga nibiya sa sala. Unya sa dihang dili lang kay patalinghogan sa Dios, pasayloon pa niya ang tao. Ang taong gipasaylo wala na magpuyo sa sala, wala na magkinabuhi sa sala. Unya saka na masinatian ang tao, saka na masinatian sa tao ang kadagaya. Pero nganong daghan karong mga nangalagad, di man kadagaya ang nasinatian, kasamok man. Tungod kay wa pa makalingkawas sa sala. Di man importante gyuning kanang giingon ni Hesus, kinang giingon diha sa Dios nga kinahanglan ang tao makabiya sa sala. Naong pangutana, unsaon man aron ang tao makabiya sa sala kung ang teaching diha sa simbahan sayop? Nga manggawas naman sa atong panahon karon kining gitawag false prophet, false teacher, mga sayop nga mga magwawali. Sa gitawag sa Biblia mga mini. Wala na muwali og mensahe sa Dios. Ang pulpito sa mga simbahan kung imong tan-awon, pipila na lang ka mga pulpito nga diin giwali gyud ang pulong sa Dios sa katapusang mga adlaw. Unya katong mga pulpito, mga simbahan nga nagwalis kamatuoran, moabot pa gyud ang panahon nga lutuso na sila. Gani kung imong lantawon ang mga pastor gyud nga tinuod nga nagwali, ang uban diha tabangan na gani. Munang kinahanglan ang pastor, kinahanglan mo laylo, kinahanglan ang pastor mo palayo sama sa gihimo ni Ginoong Hesus. Nga sa dihang giwali niya ang maayong balita dito sa Nazaret, wala siya dawata dito sa Nazaret. Iyang gibiyahan ng Nazaret ug mipadayon sa Galilea. Muna nga kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang kadagaya, ang kaayuhan, magkagamay ni siya sa dihang ang sala magkadaghan. Nga kung imong tan-awon sa atong panahon karon,
ikumpara sa ng labay nga mga tuig, muingon tang dili naman unta dapat maglisod ang tao. Dili naman unta dapat magkasakit-sakit ang tao. Kay kung imong tan-awon maghisgot ta sa gitawag mga bitamina karon, grabe na kadaghang mga bitamina, mga kaigsunan ng gawas, naapay gitawag usa ng mga gitawag anang herbal, mga food supplement. Unya, gawas pa ni ana mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon, daghan na kayong ni himog mga milagro. Pero nagkadaghan ang problema sa kalibutan. Nagkadaghan ang balatian. Ang uban gani diha nagbalik-balik na lang. Kay ngano man, wala na mosalig ang tao sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Nagtuo ang mga tao o Ginoo, pero ang ilang pagsalig tuara sa naghimog milagro. Nya kung imong tan-awon mo abot gyud na ang panahon magkuntisanay na sila. Kumbaga bira-birahon nila ang mga tao. Ari mo diri. Kay libre ni nga pagpangayo. Moingon pud ang uban didto, ari mo diri. Kay nagpungasi ang mga milagro. Moingon pud ang pikas, ari mo diri. Kay nagulan ang mga milagro. Hapit na lang moingon, nagbagyo, naglimpulos ang mga milagro. Nya, ang tao sad nga way pagtuki sa Biblia, magtuyok-tuyok na lang. Sige na lang scroll. Nya, asa ganitong murag milagro. Arita, murag nindot hinaanay Ginoo kay naagoy milagro. Nguna nga daling mailad ang tao kung walay Biblia. Pero nganong sa kadaghan naghimog milagro, nagkadaghan na manuon ning sa kadaghang naghimog milagro, nganong nagkadaghan manuon ang tao nagkinahanglang milagro. Mao ni usas mga atong gituki, usas gi mensahe sa Ginoo tungod na sa sala. Unsay hinungdan nganong ang tao nagkadaghan ang sala sa tao? Tungod kay nang gawas ang sayop nga teaching, sayop doctrine. Nya unsaon man nimo pag-discern nga sayop ang doktrina kung nisalig ra kas milagro? Di naman ka magtagad og doktrina, di na ka magpakisayod kung ang imuhang kinabuhi nakapokus nas milagro. Munang malimbungan gud ang tao. Pero bless kayo ang tao nga seryoso nga nagtuog Biblia. Nga mibarog. Nga matod pa ni Apostol Pablo, mga igsoon, tindog, barog kamo nga maligon. Pagkugi kamo kanunay sa pag-alagad sa Dios. Ang tao nga tinud-anay nakaalagad, tao nga hingpit nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Kay di man ta ka alagad sa duha ka klaseng agalon. Di ta kaalagad sa Dios. Unya, mga lagad punta sa salapi. Nga kung imong tan-awon mga kigsunan, ang simbahan karon, ampinganan ng kayo, kanang bantayanan ng kayo bitaw. Unya, usas mga pasidaan sa Ginoo, kinahanglan na atay gitawag discerning spirit. Kinahanglan kantigutang muila, mutis, mu-examine. Kini gidala ko sa Ginoo mga kaigsunan kay giingon man gud diha sa Kronikas. Akon ang tanang katawhan nga akong gitawag, mudagop kanako sa dakong pagpaubos, mubiya sa ilang sala, pasayloon ko sila. Mo nay saad ug ibalik ko ang kadagaya. Kanang walay sakit, walay mga problema, walay kagubot. Pero nganong diha sa mga simbahan, haskang gubuta. Pero salamat sa Ginoo diri sa ato ang tigumanan, dalaygon ang Dios, nagkahiusat ang tanan.
Pero gikan punta taon po sa mga pagsulay nga ambot lang. Muramig muutong atong mga panahon na. Pero salamat sa Ginoo nga gilingkawas mi. Kay doon na may mission. Doon na may tawag. Matod pa sa akong asawa, bes mauli ta bes kay mga matay ta bata paning ato ang gagmay paning atong anak. Nya di ko ka desisyon. Ang Ginoo ra ginangitag pamaagi. Aron ang atong programa walay laing masangyaw kundi ang mensahe niya. Mensahe ra gyud sa Ginoo. So unsaon aron ang tao makabiya sa sala? Mao ni atong hisgutan. Unsaon man aron ang tao makabiya sa sala? Kinahanglan makailas siya sa espiritu. Kay dili tanang nagsangyaw naglihok ang Holy Spirit. Labi na ron mga kaigsunan daghan na kaayo nga nagsangyaw nga gawas nas Biblia. Kanang gitawag tumba-tumba, niya kirig-kirig. Naapag yung mga milagro. Naapag yung pagkadagahan ng mabrinwas ana. Yung kasagaran po ang mabrinwas ana, dili ligon nga mga nangalagan. Kasagaran, mga tao pong nga dili seryoso sa Biblia. Kabantay mo, nganong sa kadaghang milagro, nganong dili man mga karaang pastor ang nadala. Nganong dili man, wala man lagi mo simpatiya ang tanang simbahan. Sa kadaghang mga simbahan sa gitawag born again o ka-Christian, nganong wala man mo simpatiya. Ang nadalag katumang mga kagmay ra gyud taon nga panahon nga mga taong igo rang nito wala gani bersikulo. Daling mabrainwash ug daling malimbungan ang tao nga why discerning spirit. Munang ang tambag sa Ginoo pinaagi ni Juan mga kaigsunan diha sa unang Juan, ablihin yung Biblia mga kaigsunan nya diha sa kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Ingon din mga igsuon, ayaw ninyo tuohi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu kanang buot ipasabot ang Espiritu, the Holy Spirit, anaa kanila kun dili usisaha ninyo kun gikan bagayod sa Dios ang Espiritu. Small eagle na. Kanang nga anaa kanila kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga manungha sa tanang dapit. Maila ninyo kun ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini ang nagpadayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini maitungod kang Kristo dili iya sa Dios ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini og karon ania nagayod sa kalibutan. Kanang word mo pahayag nga si Jesus nagpakatao dili lang na sa usa ka mensahe nga diha nato tukututukan. Si Apostol Juan mga gigsunan nagbili ni ini maong mensahe through the Holy Spirit aron makabantay ta nga ang usadi ay katao sa manimo nako nga nagtuo dili di ay basta-basta nga mutuo rag milagro. Una gyud natong buhaton, eksaminon ang matang sa espiritu. Kung tinuod ba nga ang Dios gipahayag, si Jesus mo'y napataas, si Jesus ang mga pagtulon-an ni Jesus mao'y gikinabuhi. Muna nga, kung imong lantawon ang mga pasidaan ni Jesus dias Mateo 24, nga kinahanglan ila-ilaho na to ang tanang matang sa espiritu, labi na sa mga naghimog milagro.
Kung ang kahimayaan ba sa Dios mao'y sentro, dili ba ang pagpalalom sa bulsa? Personal nga interes. Usa sa mga pagpailang nga personal interest kanang kabigon bitaw ang tao. Dili tudloan ang tao aron ang tao mahimong epektibo sa ilang simbahan. Bantayin ninyo ni. Unay mga organisasyon nga ilaha tanan sakto. Kabigon ang mga tao para muduol nila. Magpasakop nila. Bantayanan kay na. Pero kung ang tao sangyawan para mahimong epektibo diha sa ilang simbahan, para mahimong tinuod nga kaabag sa trabaho sa Ginoo diha sa inyong simbahan, timan ina, maunay espiritu gikas Ginoo. Kay ang balang espiritu makalihok na sa tao nga nakakaton sa pulong sa Ginoo. Pag ang tao nakakaton sa pulong sa Dios, unya naa diha siya ng simbahana, makoreksyonan gyud ng simbahana. Pero kung ang simbahan dili magpakoreksyon, ang tambag sa Biblia, laylo diha, unya ingon si Apostol Pablo, isipa nga imo siyang igsuon, pero dili na nimo kauban. Unang niingon diha sa Biblia, isalikway siya nga ingon nga langyaw. Kay daghan mga tao karon nga sigig pangayo og milagro, nanginahanglan og milagro, nanginahanglag panalangin, pero ang kinabuhi og binuhatan kanunay makaangin. Usa sa mga problema gyud nga gihatag sa Ginoo nga maoy atong tutukan unsaon aron malikayan kanang problema. Kana bitang sayop nga teaching. Pag sayop gani ang teaching mga kaigsunan, mo create gyud nagsala. Pag kanunay mo create ang tawag sala, wa gyud nay paingnan ana, balatian. Unya ang problema, kung kanang naghimog mga milagro diha, sayop na kayo ang ilang teaching, gamit ang ngalan ni Jesus, gamit ang mga bersikulo. As kan daghana ron mga igsoon, na aroy dili lang ko siguro mo ngalan anang mga ngalana, ay basi og piki niya ta. Wala sa ingong nahadlok ta. Para mo taas-taas po ning atong pagkuyog ug pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. May akong gidipinsan. Daghan ang kairong mga nagtanyag-tanyag og mga kanang mga organisasyon, mga kaigsunan nga nagsangyaw sa Ginoo mo gamit og mga bersikulo nya puro pula ang ilang biste. Naapoy uban puro puti. Nya mohimo pong mga milagro. Naapoy uban magputong-putong, naapoy uban dagko kay mga kabantay mo pagkadaghanang nangulumbitay nga mga bagol. Unsa man mga kuan na kanang kung kuan pa na mga lumay para makabig ang mga tao, baka ni daghang kay gahom. Unya mohimo pong mga milagro. Ang uban dili madutlan. Nya og ikaw makakita ka na unya kay basa-basag Biblia. Dili ka makabarog sa imong pag-alagad sa Ginoo niana. Ug sa diha nga di ka kabarog sa pagpangalagad sa Ginoo, asa mao niya kapaingon? Unsa may imong dangatan? Unya sa katapusang mga adlaw, di gyud ta matingala. Mas daghan ang mga malimbungan kay mas daghan ang nihimog mga milagro nga ang teaching dili na iyas Ginoo.
Nganong nahitabo man na Pastor Gideon? Nganong gialaw man sa Ginoo nga katong tinuod nga nagsangyaw sa pulong sa Dios nganong wala man mahimog milagro? Ngano man? Daghan siguro mangutana na no? Nga sa panahon ni Ginoong Hesus na ay mga tao nga kanang makakitag milagro. Ingon ang mga tao, Ginoong Hesus, kung tinuod ka nga Dios, tinuod kang Ginoo, pakitaan ni milagro. Ingon si Hesus, dili. Dili mong kakitag milagro. Daghang mga tao, mga kaigsunan, inana o kinaiya. Ang ilang pagtuo na basis milagro. Mangutana ko, how about sa imong kinabuhi? How about kung dunay mga nagwali diha, makabuhi nagpatay? Makaluwas nagikan dito sa lubnganan? Unsa kaha ang imuhang pagtuo? Niya, moingon kaha ka nga, pariharam na Pastor Gideon, kay dito po na amoy Biblia, Ginoo, Ginoong Hesus mangyapon. O niya, milagroso pa. Muni ang resulta mga kigsunan tungod sa daghan kayong mga teaching ng dili mao. Ni resulta gyud nagbalatian. Samok pa kayo ang ato ang gubot pa kaayon ang ato ang nasod. Sa gobyerno mga kigsunan wala sila magkahiusa. Grabe. Grabe na gyud ang ato ang panahon karon. Tanaw kas mga balita, mura kag maluya. Munang ibisi na ako kung kagalingon diha sa atong simbahan. Ibisi na ako mga kaigsunan unya para inig balik na ako diri sa ato ang recording studio, pulong sa Ginoo ako yung kanang mahatagan sa ako ang panahon. Na may mga panahon nga kanang mo-scroll ko sa ko ang cellphone pero pimilion ako ng mga kana bitang mga mensahe nga makahatag nato nako kadasig. Usas akong ikadasig din yung tanan, mao ni. Ampingi ang inyohang igdudungog. Ampingi ang inyohang kasing-kasing. Pinaagi sa inyong makita ug pinaagi sa inyong madungog. Dili na tutugutan nga malibungan ta. Kinahanglan ang atong pagtuo ug ang atong pagsunod pag-alagad sa Ginoo. Mibarog ta sa iyang mga pang-agi. Mibarog ug nagkinabuhi ta sa iyang mga mensahe. Dili ta magpailad ni magpadala sa mga milagro. Kay sa panahon ni Ginoong Hesus, daghan kayo mga taong gustong milagro. Apan si Jesus, wala mohimog milagro. Napay mga panahon pa diha nga naghimog mga milagro. Gani, anapay mga tao diha nahimog mga milagro, gani miingon si ang mga apostoles nga panahon ni Pedro, Pablo ba to? Nga naghimo pog mga milagro. Ang mga dili iyas Ginoo. Usas ako ikadasig mao ni. Samtang doon na pa'y panahon. Kung mahimo, magpatudlo kas Biblia. Pagpapuno kanunay mensahe sa Dios. Kay maunay mo proteksyon nimo. Basaha ang Biblia. Diha sa imong pagbasa pangitaa ang mga buhat ni Jesus. Ang mga teaching ni Jesus. Maunay ako ang ihatag ninyo mga ideya. Parang atong pagpangalagad dili mailad. Tiguma, tipigi ang mga teaching ni Jesus. Kanang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Mas maayo imo nang memorization. Mao na ibutang si mo nauna. Kay maunay mo proteksyon ni sa imong kasing-kasing ug sa imong nauna. Sa imuha karong pagpangalagad og Dios. Tun-i ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kanang napulo ka mga pagtulunan
naa sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Naanay mga konteksto diha, mga tema, uluhan, mga pagtulunan mahitungod sa buhat, mga pagtulunan mahitungod sa balaod, mga pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw, mga pagtulunan mahitungod sa panagbulag, pagampo, pagpuasa, naa na diha. Basahan na ninyo samtang makahimo pa ka. O niya, tanawa kung imo ba nang naikinabuhi. Niya, tanawa kung gikinabuhi ba ng mga pagtulunana sa nagdumala diha sa inyong simbahan? Mibarog ba ang inyong simbahan ana nga mga pagtulunana? Pero kung ang inyong simbahan naguyon-uyon ra anang mga naglibin-libin, anang nangabit-kabit, gipadala ra silang buluhaton, sultihan ko kamo, si Jesus miingon, dili ko kana sila mga tinunan. Sa Juan 8:31, si Jesus miingon diha, kung ikinabuhi ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Munang akong hangyo og dasig kaninyong tanan. Susiha ang pundasyon gibarugan sa inyong pastor, sa inyong mga magwawali, sa inyong simbahan. Kung tinuod ba sila nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay kung wala, nagdala na silang balatian. Kay ang simbahan o mga magwawali o mga magtutudlo nga wala magtudlo sa pulong sa Ginoo, nag-abli nag-course. Giablihan nila na tunglo. Bisan pag-ampuan og ayaw pon mo og kumpiyansa anang palihans kanang papandong, dili dapat mo magkumpiyansa. Kanang ingon ni Apostol Pedro, pag maigmaton, pag mabinantayon. Usaon na ninyo pag-apply? Kung mismo sa atong pagkakristohanon, wa ta magpakabana sa Biblia. Magkabantay kaha ka, magmaigmaton kaha ka, kung lubog ka sa Biblia, kanang walay klaro ka sa Biblia, dili tinaw ang imong nasabdan sa Biblia. Munang gidasig ti ka, gidasig ko kamong tanan. Tun-i ang mga pagtulunan ni Jesus. Tun-i. Unya tanawa kung imo ba nang gikinabuhi. Tanawa kung gikinabuhi ba na sa nagdumala diha sa inyong simbahan. Mao ba nay gibarugan? Mao ba nay gipatuman diha sa inyong simbahan? Mao ba nay giuyunan? Basig ka nang nagdala sa inyong simbahan. Naglibin-libin, nagkabit-kabit na diha. Nya sig ampog blessing, sig ampog protection. Wala mo ana makamata. Muna nga ang ang gikinahanglan aron makabantay og makamatikod ta, magmaigmaton ta kanunay. Magtuon tag Biblia. Si Jesus miingon, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong pulong magpabilin kaninyo. Tanan nga inyong pangayoon samahan sa akong ngalan, ihatag na. Ngano mang sige ra magkalisod. Muna nga akong mga pagdasig, kinahanglan makamata na ka. Kinahanglan kanang makaamgo na ta. Kaamgo na mo diha. So dinhi na to nahibaw-an mga kaisonan nganong nagkadaghan ang mga doktor, nagkadaghan ang mga tambal, as kadaghan ang tambal ron ay. Moingon siguro ang uban, na mamgoy sad ipik ang tambal pastor. Dili lang to hisgutan ang nga doktor o ang tambal. Arita sa nagkadaghang mga magwawali. Nagkadaghan ang mga muhimog milagro. Nganong kadaghan manoon ang nagkinahanglang milagro? Tungod di ay sa sayong nga teaching. Tungod di ay sa dili mao nga pagtudlo. Ni gamit rag bersikulo,
ning gamit rag Biblia, ning gamit rag pulong sa Ginoo, pero ang kinabuhi wala magkadimao. Ngano man, sayop ang pagsabot sa Biblia. Wala ikinabuhi ang gipasabot ni ini. Unang ayaw mo dayog, tuo, pag naay milagro. Ayaw ninyo ibaligya ang pagtuo diha ninyo sa pulong sa Ginoo. Ako mga pagdasi, tun-i lagi ang Biblia. O niya para mas makakatuon mong Biblia, walihin yung mga anak. Ilid sila sa pagbasa, ilid sila sa pagtuon sa Biblia. Ako mayong kong mabliss ka, malipay kang magtuon kang Biblia, kuyog imong pamilya. Buhata, samtang makahimo pa ka. Muna akong pagdasik. Kasi mo pagbuhat ni ini, malayo kas balatian, malayo kas katalagman, duol kasaad sa Dios, duol kas panalangin sa Ginoo. Dalaygon ang Dios oras ato nga programa alas 7:35 na sa kabuntagon. O niya salamat sa Ginoo nga naghatag kusog, mensahe o labaw sa tanan mga kaigsunan sa atong nadunggan nakatunan sa atong panaguban. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanina. Kaya kanimo Ginoo, puti ako Si Napoleon Romano ding Lasa, tama ka pastor sa imong logic. Kung maraming tao, dadami din ang magpagawa ng bahay. Ganon din, binanggit maraming mananambal, dumami rin ang may sakit. Si Carmen Mahilong Batigi, pastor, may puntag, Pastor Carmen. Matod pa, good morning pastor, good morning si tanan. Malipayo, madisagon, naggatang sa programang pulong mo, kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, I hope and I pray nga sa inyong pag-alagad, kabalo na mo sa ibuhaton. Ayaw lang tuo dayon. Kay ang imong pagtuo dapat nahurot na sa pulong sa Ginoo. Si Jerome Bordin, pastor, na ako'y pangutana. Dugay ra na anol, gusto na pod mi minyo o pakasal. Okay ba na? Dili ba na kasala sa Ginoo? Salamat sa pagtubag. Walay divorce sa Biblia. Walay annulment at tubangan sa Dios. Naay nangutana sa ni Ginoong Hesus. Ingon ang Parisiyo, magtutudlo kung mauna nganong nagtugot man si Moses o naghimo man sang sulat sa pakigbulag. Ingon si Jesus, ang tinuod dili na maoy tinuod, dili na mo insakto. Nakahimo ra si Moses sa pagsulat sa pakigbulag, gitawag og divorce or kahaanol tungod kay gahi kay mugulo. O pasabot sa amahan, sa anak, ug sa espiritu, walay divorce. Gawas lang sa kamatayan. Kung naa kay annulment, na annul ang inyong kaminyoon, ingon si Pablo, ayaw na pangitaglain. Kung mibulag ka sa imong bana or mibulag ka sa imong asawa, kinahanglan magpuyo kang mag-inusara. Uyog ang imong mga anak kung naa kay mga anak. Kay sa panahon nga makigminyo kag lain, napaw gyapon ka. Samtang buhi pa ang imong bana o ka imong asawa. Mao na nga Jerome Borden, ang imuhang problema may tungod na sa panginahanglan sa lawas. Kay si Apostol Pablo mingon nga kung kaya ra gyud mag-inusara, pag-inusara. Pero kung dili kaya hapag minyo, unsaon pag minyo kung minyo na kadaan. Munay problema ron ya, diha ra ba gyud kasagaran isulod si Satanas. Diha milimbong si Satanas. Kay ang Dios manggod mga kaigsunan naghatag na modod og mga pagtulunan nga klaro bitaw kayo. Ug wala gyud na gi liko-liko diha pag-discuss. Si Apostol Pablo alang yun sa mga inana nga sitwasyon, no?
akong mga hangyo, mga pag-ampo nga patasin ninyo ng inyuhang panahon sa Ginoo para dili mo matindal, para dili mo madala sa kaulag o sa unod o sa kaibok. Patasin na inyong panahon sa pagbasag Biblia ug ihalad ang kinatibukan sa Ginoo para dili na mo bunaon puyo. Kay diha malimbungan ang tao sa divorce ug annulment. Kay walay annulment sa Biblia, walay divorce sa Biblia. Kung naa may panahon gyud nga magbulag, ingon si Apostol Pablo, ayaw mo pagminyo, ayaw mo pagpangitag lain. Kay kung mangita mong lain, samtang buhi pa tong imong asawa, samtang buhi pa tong imong bana, nanapawra ka. Nya unsa may asa man kapaingon? Langit, imperno. Moingon siguro ka nga, ingon man to among pastor, langit ra. There is a programa. Walay abli ang langit sa tao nga misuko sa sugo sa Ginoo. Sirado ang langit. Ingon ang katapusang libro sa Gipadayag, walay bisan unsang hugaw nga pasudlon dito. Siyam sisa yam sis maayong buntag pastor, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga imong giwali karon buntaga. From Bukidnon, ang Diyos magpanalangin. Si Celia Tabanaw, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong imong gipahinumdom sa matag usa ka na sa mga magtotoo nga kinahanglan gyud nga mapinantayon sa matag usa karon, dili matunto sa mga pagtuo nga wala magikan sa mga pamaagi sa Ginoo. Brads Yumi, ang pagbasa gyud sa pulong sa Ginoo makatabang gyud sa atong matag usa o kinabuhi gyud sa hinahingala. Amen, no? Onya Boylan, bless morning pastor, watching from Pagadian Car Clinic. Oy, salamat kayo sa ato mga igsoon dias Car Clinic Pagadian. Og kato nga pangutana, no? Nga kanang anol-anol ang tinuod tungod ra man guna sa unod, tungod ra man na sa kaulag. Muna nga atong mga batan-on bitaw, ato gyud silang ubanan, kuyugan nga makapamanag tarong, makapangasawa og tarong. Tuluan nato sila. Kanang ato ang pagkaamahan, pagkainahan, pagkaginikanan, ato na lang nang i-focus atong mga anak. Dili kay mag-ulag-ulag pa. Focus na sa atong mga anak. Ay mga ako ang yun ning seryosohon na diha magyud kasagaran weak ang tao. Daghan kayo mga taong gitugahan like ni Samson. Namatay ra gyud Samson tungod sa iyang kaulag. Nadala ra siya sa iyang kaibog sa mga babae. Si Solomon, niya mga tao ba na silang mga pinili. Lahi sa pagpili nato. Munang kita, di ta magkumpiyansa sa tao, no? Gipili ta pinaagi sa kang Kristo Jesus. Pabilin ta sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Aron, kana bitawng dili mo madala sa kaulag o kanang kaibog sa unod. Kanang ayaw taon mo siglantaw pud anang mga paminaw anang makapabuhi sa dugo. Na ako'y pangutana, pastor, sige, ako ning Tagalog pagtagad. Kapila di ay nagpakatao si Jesus. Kapila magpakatao si Jesus. Kung imong tan-awon ang Biblia, sa Juan 1:1, pulong siya. O niya, kung imong tan-awon sa Juan 14, nagpakatao siya. Kung imong tan-awon pod ang kasaysayan ni Jesus Christ, namatay siya og nabanhaw. Pangutana, human siya nabanhaw, mikayab sa langit. O niya, mubalik siya sa ikaduhang higayon, dili na siya magpakatao. Kaya dili naman siya
mubalik sama sa karnero, mubalik na sasama sa usa ka hari. Mangutana ko nimo, pila kahigayon na tao si Jesus sumalas akong giistorya nimo karon? Sa 1:1, sa wala pa siya na tao, pulong siya. Og ang pulong nahimong tao, mimpuyo, kuyog sa tao. Munang na tao si Jesus. Human siya na tao, gilang siya sa cross, namatay, nabanhaw, og nikayab siya sa langit. Dayong nasay saad nga mobalik, dili na magpakatao pag-usab, kundili mobalik siya sa masari. Kana nga sugilano ni Jesus, tanawa og pila siya kahigayon na tao. Maunay akong tubag nimo. Dalaygon ang Dios sa matag usa. Kinahanglan akong manamilit tungod kay nanaroy manauray sa ato ang bintana, ang mga ako na miss gyud ko mga kaigsunan kay pag tawag sa akong asawa murag ang bana-bana 21,000. Karon kay paglantaw sa gitas-on gilapdon sa bintana, pero di man madala og duha, kinahanglan man tulo-tulo kay lampad man ang bintana. Paglantaw mga kaigsunan sa pagtanaw sa pedidos, askang pagka dakua man daig bayranan, niabot man og 31,000. Muna nga lipay gyud ko kaayo mga kaigsunan nga bisan inana ang kana bitawng daghanon, gimahalon, gi-provide sa Ginoo ang tanan. Maayo kayo ang Ginoo nga paday nag-supply sa ato ang balay alampuanan. Pag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa mga pulong nga nagsugilon ka namo, nga mingtubag sa mga pangutana sa matag usa nga nanginahanglan og nagpakisayod mahitungod sa panahon o sa kahimtang. Salamat o Dios nga imosab kaming gigiyahan aron mapanalipdan namo o Dios ang among pag-alagad kanimo, aron mo barog kami diha sa tinuod nga pagkinabuhi sa imo mga saad. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig sa pagbasa sa Biblia ug pagkinabuhi niini. Salamat sa imong pag-amuma kanamo nga diin nga sa among pag-alagad kanimo ang imong saad mo'y amo ang padulngan, ang imong panalangin mo'y among maangkon. Salamat Lord sa imong proteksyon ug sa imong paggiya kanamo. Diin ang kalipay kalinaw mo'y maghari ug ang kadagaya kanunay masinatian sa matag usa. Himua kami nga matinud-anon sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Kay ang imong pulong nagsulti nga kun kami mubiya ug ang imong katawhan mubiya sa sala, imo kaming patilinghugan ug ibalik nimo ang kadagaya nga among gikinahanglan. Salamat o Dios sa mga pamaagi kung unsaon namo pagdiskubre, unsaon namo pagmatngon, pagbinantayon sa among pag-alagad kanimo. Tabangi kami sa tanang panahon sa pagkinabuhi niini. Amo kang gipasalamatan ug amo kang gidaig, among itugyan ang among kinabuhi diha kanimo Amahan, gikan sa kinabuhi sa mga kabataan, kabatanunan, kanamong mga hamtong, gikan sa pinakagamay edad ngadto na sa pinakataas og edad. Lord, akong ipangayo nga kaming tanan imong proteksyonan. Salamat Lord sa imong proteksyon nga imong gipaabot kanamo nga usa niini nga kami nakakaton sa imong mga mensahe nga mo'y manalipod kanamo aron kami dili makasala batok kanimo. We declare blessing in Jesus name. Amen at amen. Kini igsuon Pastor Gideon, manamilit na sa to programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Salamat sa pagday, nag-aawit
kanimo Amahan Jesus, magahalan, magapagdain, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo